Timyong! Arya! Ang gamhanang lana ni Timyong! Hinay-hinay nang nitinaw ang nagbukal nga tubig ikan sa gamahanang kawa. Nakakita ka, Braulio? Ang atong nakita, mao ang kalibutan sa mga tao nga tuad sa gawas nining kalibutan sa kang-ungo. Ipakita ko lang ang ambungan akong Prince Charming nga nakita ko na sa akong damgo. Dili mahimo nga mapakyas ako, Braulio. Usa ka kalibutanon ang akong Mr. Dreamboy. O kinahanglan nga ipakita na kini karon sa gamhanang kawa. Kayo dili gani. Itukwang ko gyud ni ron. Ay. Yan o, deka. Tay Baloy. Matagtanaw lagi mo na ako. Manghupaw lagi ka. Do Timyong. Diin man tawin mo sayop si aning nanay ni mo sa among paghimo ni mo taon. Paano mapasayop si anhing nanay sa paghimo ninyo? Nako, Tay Baloy. Uy. Mau nakaingon ko ka na. Nari ka magtanaw tay nga. Liwat man kay kunin mo. Asa man diha? Asa ang ko lang nga. Naliwat ka na ko ha? Tatay ba? Panamin sa good taon, tay? O sa? Pagtarong di amyong ha? Liwat lagi ko ni mo, tay. Isting galig panamin. Hilom na! Liwat sa imong kagaral. Ang karon, dili pagid makadawat na ko ang akong tatay Baloy. Tiyag di lang. Mabot ang gihapon niya ang higayon nga imo kong ikapasigar botay. Muabot ra niya na. Timyong, ikaw ba? Ayaw pagtukol sa imong tatay Baloy, ha? Sabta lang ang imong amahan. Olay, Raquel. Salamat sa imong tambag, ha? Siyempre, mutambag dyan ko para sa imong kaayuhan. Kay amigo ko ta, Timyong. Lipay kay ko kay nakoy amiga nga buotan. Inday, Raquel. Kunya, guwapa pagyad. Unsa pa bang kadiha? Nag-ayaw yung naghipataktan ka diha, day? Nak, isas mama no. Magpataka lang siya ukab siyang bakba, uy. Okay na, oy. Naana naman ko, ana, Day, Raquel. Unsa pa ka na, Raquel? Ano na kapuyuan ng waiting shed, day? Lagi ma. Mapauli na ko. Nagtabi pa gani mi diri ni Timyong. Ikaw na, Day. Soko na kayo imong nanay si Dapya. Sige, atos ako, Timyong, ha? Mag-isorya lang yata sa sunod na higayon pohon, ha? O, Day, Raquel. Alis ako, Myong. Ito na si Day, Raquel. Papahagi na, ay. Butan pa yun. Ay, pati asan akong naong, ay. Mawaw ko nining naong nga, manguyab niya. Ay.
Unsa na ba ay tao ka, Raquel, oy? Di man siya ka mo tuo badlungon. Paapo pa maghihapon ka ng timiyong. Kay ngano ka, di ay? Ambot lang ni mo, Raquel. Kamo ba? Nasayop ra gyud mo sa inyong gituhuan anang timyong. Kabuutan na ng tawanan, nay dapya. O niya gipatakdan ka. Ungo baya ko nun na. Nay dapya. Unsa man, ha? Unya karaboto o kung lakip ka mutuwad na sad, unya dayog kapakapa. Ay, Ginoo ko in taon, uy. Pasaylo noon ta ka na imong gipanulti karon ay. Kahilahas bayan ni mo, Raquel. Kaluyang sa taon ninyo na steam yung nay, uy. Ingnan tamparo sa Raquel. Pasaylo ako, nay. Naluoy lang ko ni Timyong. Butan ba yan na siya? Bisag yun anak lang na siya. Ingnan lang yun, anak. Mapataktan ka gani na. Nay dapya. Nasayop lagi mo sa inyong gituhuan bahin kang Timyong. Nasayop gyud mo, nay. Kanang pirming nagbagal siya bulsa. Lana na. O lana bitaw. Kay ba man ko anak, nay. Pero lana na panguntra sa ungo. Ay sos, paguntras ungo ko taon tatot. Siya may ungo. Ay, nahala, uy. Nay, dili lagi tao nay dapya, uy. Patakda na gani unya kang timiyong. Layas gid unya ha kay dauban tag gyud ka sa di ka pa makapangwakwak. Lainang nay dapya, uy. Unsa ang kanako no, matabangan ako sa Timyong. Gusto kong kuruhian ang sayop nga pag-ila sa mga tao, bahay nila ni tatay niya. Nga sila, mga ungo. Kanay ba ang magyug ko, nga dili na tinuod. Dili gyud na tinuod. Nabalaka gyud ko para sa kong anak bol. Di man gyud mo patuon ako. Oh, maubri nang dapya. Padayon man gyud sa nakigsuod niya ng timyo nga gidungog nga ungo aning atong dapit oy. Ah, ako'y bahala. Pangitaan ko pagi. Kaya ng Timyong. Si Timyong ligid mismo. Mao'y mo distansya karong Raquel. Bol niya unsaon man nimo. Pertahan biya ko nun. Anak biya ko sa kapitan ning atong dapit. Oo, maulagi. Ay dugay naman kung nisaan ni nasayod ni Ana Bol. Salpakuta. Mali, huwag ako'y pasaling. Ako'y bahala ng Timyong ng dapya. Daan pagid lagi ko. Ni agi ka bul. Bul. Ayaw dubli ha. Kausa na sang pita kong nga. Kaya gilaan paminahon ko na yung dublihon ha. Tingnan mo ha. O sa may timailhan nga. Muabot ko ha. Noy paloy. Ni bukal man akong lana. O sa. Pagtarong diha. Noy baloy ha. Tingalig na. Nalimot ha. Nga anak ko sa kapitan dinhi sa tong dapit. Aw lagi. Wa ko malimot anak. Bul. Kaya, o sa lang. O sa pagtuon ni Managaw ha. Ungo. Kay ingon pa rin mo ni buka lang imong lana. Abi ni mo. Dili nila na nga pangontra sa mga ungo ang akong gihabak bol. Lana gid ni nga pangontra sa mga garaon, buriton ug butbuton. Unsa? Sulbakuta. Pagtarong niya may baloy ha. Do, kalma lang, kalma, makal. Niya ka sa kong tukaran, basin ug akong gamito na akong abilidad ug maglakaw niya kang magkiyod-kiyod. Ayaw na, may baloy. Siya, lakaw yun magkiyod-kiyod. May baloy, naunsa man ka. Naunsa ba yan siya? Unsa man ka? Muna yung nagkagsilingan? Tapa. Unsa magituyo ni mo din hiya, bul? Unsa mo tuyo? Niyas Timyong, may baloy. O niya? Saman, kita kang naa.
Wa, Oh, di wa! may baloy sa Roy. Asa bitaw si Timyong, Noy? Anak makakakapitan Bol. Ala pangita. Gidako mo lang ng ilong ni mo, Noy Baloy. Usa! Braulio! Akong pinalanggang bangis nga lubo! May mayong balita ako para nimo. Mauban ka kanako ngadto sa kalibutan sa mga mortal. Oh, sige! Ikaw mo ang akong sidekick unya dito. Osborn ko ang imong pamayhon gikan sa usa ka mabangis nga lubo ngadto na sa sama ka na kong tao nga immortal. Asahon ko ikaw og ilunod sa nagbukal nga kawa. Ani Ayaw paglihok, Braulio! Kay ilunod ko na ikaw! Dirip! Kamarang tawa ka nagbukal! Imo ang sama ka na kong tao nga immortal kining bangis nga lupa! Timyong, dautan nga kilimad doon kini. Umaabot ang akong gikahadlukan. Ha? Nga, unsa ba tay Baloy? Unsa imong gikadlokan? Nabasa ko na kini. Paingon na gyud sa pagkangiob ang kalibutan. Tay Baloy. Ang lana nga panguntra sa mga ungo ug mga linalang sa kangitngit. Mauna lang ang magkaluwas sa katawhan miyong. Ang akong gikahadlukan. Ha? Nga, unsa ba tay Baloy? Unsa imong gikadlokan? Nabasa ko na kini. Paingon na gyud sa pagkangiob ang kalibutan. Tay Baloy. Ang lana nga panguntra sa mga ungo ug mga linalang sa kangitngit. Mauna lang ang magkaluwas sa katawhan miyong. Diyan sa man mo pagkasayod niya na, tay Baloy. Ay giing na nalagiti ka. Nga nabasa na lagi ko ni. Kisa ba'y writer atong gibasa ni mo tay? Ayaw Yay. pagbugal-bugal. Ayaw bugal-bugali ang mga panghitabo. Sa kanila ay panahon yung Pasaylo anak ko tay. pangandaman ta kini. Pagkagod og daghang lubi. Kay maghimo kitag daghan kay lana. Kapoya sa na tayo eh. Ayaw lagi pagbalibad. Okay. Kinabasa ko na kini. Okay. May tabo na yun ang akong gikahadlukan.
sa'yo ka to, Nay Dapya, no? Mugna tos mga ungo. Nay Dapya. Nay, naanasag ka anak, Nay, ha? Ay, sus, kid sa pabandi ay kung dili sila. Kanang amahan og anak nga baloy og timyong. Kinuukuin taon, Nay, uy. Likay na taon ni anang yawanon mo mga pagduda batok nila, Nay, uy. Braulio! Dili ka na usa ka mabangis nga lubo. Usa ka na kabangis nga taong immortal. Reyna, tokwata. Dili na tuon ako sa kalubo. Pero nga nung lahi magkunimo. Hoy, uplok! Babae ko! Samtang ikaw lalaki! Dili ka na mga ibot na kong ipasabot. Aw! Unsa man di ay! Ang buot na kong ipasabot ba? Nganong niya may dakong sagabal sa kong buko-buko. Aw ka na di ay! Gihimo ko ikaw ang buktot! Aron na ako'y kabutangan sa dugang panakong gahom din sa kalibutan sa kangungo. Nga kinahanglang danon ako ngadto sa kalibutan sa mga mortal. Kung sa'y buot di mo ipasabot, Reyna, tokwata. Kanang extra powers nga gibutang nako anang imong buko-buko. Mao kanay magsilbi unyang power bank og anak ko mo charge kun pananglit. Muhinay ang ako unyang data power dito sa kalibutan sa mga mortal. Mureklamo ka? Kay ibalik ko na lang ikaw sa imong pagkabangis nga lobo, Braulio. Aw, okay lang yung kayo ko, ani. Mahal kong Reyna, tokwata. Salamin! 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 Pakit si Braulio sayang bagong pamayhon karon. Braulio! Tanaw ang imong kaugalingon sa salamin, salamin, salamin. Ako na! Ay, kinsa pamanggo di ay! Itsuraan pamangko sa kong pagkalubo. Mahal nga Reyna, tokwata. Ay, oplok! Patyong ka sa mga taong mortal. Kung tuwa ka na unya dito. Kung tuwa na kita dito. Maong mas kipili kong mamahimo kang ingon ni Ana. Oh, mau ba? Kaaway sa mga tao ang mga lubo. Oh, diyay. Kinahanglan ta nga magbaon og extra powers. Og mao ka nang gihimo na kong storage ka nang naasi mong buko-buko, Braulio. Busa, ayaw na pagdagan og reklamo. Ah, matay. Mingaw man. Pagkalaay. Basta. Anhalaw na ko maghida-hida. Anang lantay sa may teres. Pwede ni kay Bugnaw. Bugnaw kayo ang uyuhoy sa hangin. Ops. Tsapay. Naog sa. Mingay. Uy. Maya ning iring banbanon. Naog sa. Beke, muigda ko ining lantay. Ay, matagkilaw sa kama. Supi, iring banbanon, supi. Ako sa itas pasan. Iring noog. Ako sa yun, nakuha ang mga balhibos iring. Oh, salpakuta.
Hello, my dream boy. Oh, uy, W.O.W. Wow! Kagwapa ni mo. Puti ug siksi kay ka. Kinsa ka? Call me Lady Love. Ang imong dream girl. Sa paguta. Oh, Lady Love. Double L. Parang si Lucio Lastima. Lady Love. Wow, kanindot sa imong pangan. Bagay kay ka sa imong kaanyag nga talagsaon kayo. Musabak ko nimo, ha? Sabak ka dire. Okay naman ka, ha? Oh, okay kayo. Dali nga rin. Sabak dari be. Ikaw cute. Naganahan masabtan nimo, oy. Uy. Sabak na ko nimo, Baya. dream boy. Oh. Alak. Baya kahaon. My twin girl. Agkan ka. Aw. Pag yun, my dream girl. Uy! My dream girl! Lady Love! Nagtamgur na ko. Minggay! Maya ni ining nagpanon. Ikaw rin akong Hay ni mula namyong. Wala tay. Labay na. Hanggaw biyan ni mo. Nga ko itong imo magilabay. Huna-huna lang ako tay. Nga, dili naman di ko angay nga magtiner o panagang kontra sa mga ongo. Kaya nga naman ko namyong, ha? Naong pala na ako daan tay. Handlok ng ongo. Usa? Ikarabi tayo nagingon nga bati kay kog naong. Karabahin na palang gani nakapabor nako kay hadlok ng ongo nako. Nindot kayo din ibabaw sa bungtod, no? O lagi day. Bugnaw kayo no? Ang huyo-huy sa hangin. O niya. Nidot paminahon ang mga tingog sa kalakaman. Timyong, Yan o, Darakil. dili dyo kumuto sa mga istorya sa mga tao. Yung mga ungo ko mo si tatay ni mo baloy. Dili mo yung tao na tinuod. Oy, Darakil. Ila naman ang mga di pagya. Bisag, way kamatuoran. Mabitaw nga gusto na ko silang kurhian sa mga sayop nilang gituhuan yung. Tsak dila sila, Darakil. Naay ginoo nga nagtanaw. Nasayod siya nga. Unsa gid ang tinuod? Timyong, Ako lang gidawat ang ilang paghukom na ko day. Tinuod, basad nga, bati kay kong naong. Saan naging nga, maora manigihatag sa ginoo nako. Myong, parehas man tantanan, good. Mga binuhat sa ginoo nga susama siyang bayhon. Ano nga lagi ng uban nga, gwapo lagi na sila. Ako dili man lagi. Wa magbuhat og bati ang ginoo myong. Mao kanay timan ikanunay. Di ay ba, Darakil? Umyong. Wa siya gibuhat nga batignaw.
Naalang yun hinuoy dili maayog hitsura. Dahil Raquel sa doy. Moro man ang pagka-istorya hagod. Oh, hala. May boto. Yung? Naanang pikas bungtod nga at bangran hindi nga itong nahimutangan. Dahil Raquel. Ha? Nakakita gyud kami yung? O day. Pagbuto, may ulbo ang dakong. Utbo sa kayo. Nga nawara sa dayon. Hala, uy. Wa malagi masunog ng buntura. Katingalahan. Ano, ako raman ka ang nagakita. Ngano ako raman ang ipakita. Ngano ikaw, wa man nga, kita man untang kauban na. Alam yung, nahadlok ba ko yung, tana na, mamauli na ta. Kung mao, nagsugod na, Timyong. Ang saman, tay Baloy. Nagsugod na ang mga sinyalis alang sa daotang katalagman nga umaabot sa katawhan sa kalibutan. Unsa? Ayaw pagbuwag og lana sa imong lawas. Kay panagang ka na, Timyong. Dili na lagi ko niya ng lana tay kay gilabay na maganito na kung gihatag ni mo na ako gani. Miyong paminaw. Ilisan to na to. Butangi kanunay o garapa nga may sud nga lana ang imong bulsa. Yay na ang nako tay. Kini ako naong. Labaw pa ni sa lana nga gikadlukan sa ungo o mga daotang espiritu. Manakit niya kalibutan sa mga taong mortal, Braulio. Ganong gitawag pa sila og mga taong mortal. Tungod kay aduna sila'y kamatayon. O kita, mao ang mga taong immortal. Wa kita'y kamatayon, Braulio. Mao pa di ay. Imuunta silang mga ulipon, Braulio. Manakit niya kalibutan sa mga taong mortal, Braulio. Ganong gitawag pa sila og mga taong mortal. Tungod kay aduna sila'y kamatayon. O kita, mao ang mga taong immortal. Wa kita'y kamatayon, Braulio. Mao pa di ay. Imuunta silang mga ulipon, Braulio. Braulio, kita nining dakong bukid. Ano kita magsugod sa atong gimbuhaton aron sa pag-ulipon sa katawhan na. Akong mahal nga Reyna, Torquata, sa kalibutan mo sa kanmo. Naginaminam na kayo ako ngay kahimamat ang ako ang Mr. Dreamboy. Asa na to ay pahimutang ang imong gamhanang kawa. Na ako'y nakitang dakong tipak sa bato anang unahan. Anha kita diha magmugna og atong gingharian. Ha? Nakakita ka ba sa taktol ka puwan, Raquel? Oh, nay dapya. Buwag ay siya, nay. Lagi tan-aon, makapanglimbawt sa balibo. Mao ka na ang gitawag og blood moon. Blood moon? O Raquel, og labig siguro ni ining mga orasa.
Nagtuwad-tuwad na karon sa ilang nahimutangan ang mga ungo nga amahan ug anak, sila si Baloy ug si Timyong. Naidapya. Busa ikaw aron di ka madamay sa makauuwaw ug werdo nilang reputasyon. Palayo na ng Timyong, nakasabot? Kung mga ungo pa untata, ninghing kayo na, naglumba na untatag duha og tuwad, Timyong. Tay Baloy. Kanang blood moon nga nakita ka na nato sa kalangitan, nining oras sa kagabion. Sinyalis ka na, nga niya na sa duol ang mga hinanib sa gahom sa kangit-ngit, suma sa kung nabasa sa karaang basahon, nga wa itudlo sa mga relihiyon. Tay. Siya tay, Tay. o dawata kining karapas lana, para bugaw sa mga dautan, aron sila mahadlok. Dili lagi ko, tay. Nainaw na ako, tay. Labaw pa ni sila na nga. Ay, Bubugaw og mga daotang linalang sa kangit-ngit. ang pagkapilosopo lang yun ni Mumyong. Ay. Walaki ko magkinahanglan anang lana, tay. Ha? Pamahala na lang ning naw nga. Nianagid ko sa pila nining dakong bungtod. Kinalan nga. Akong masusi. Katong nipaka nga buto sa mi aging adlaw. Upawayon ako. Sa ilaw mi anang dakong puruan sa kahoy. Kutas punog tinungas ta. Ay. Jotay na lang rabakin ng tubig nga akong da karon. Layo para ba kayo itong ibabaw? May bubag. Oh, may bubag magayo ko nila yung tubig ni mundo. Ha? Wow, dyan kayo. Patimdimayin taon ko na ng tubig ni Munda. Undo, maluhin tao ka. Oo. Niya. Imo na kining ako tubig iyo. Salamat. Ngitan lang niya kung tinubdan aron ko makainom kay uhaw sa kayo. Ngitan na kong tubod. Mana? Salamat kayo, ha? Natambalan yun ang akong kauhaw. Di man ikagikan iyo. Kung gano'n nga, nabot ka manining kining tiilan sa dakong bugtod. Nilawig ako sa halayong kapunaw-punawan. O dinhi ko dadasa kong mga pako. Naghiskot siya og paglawig sa halayong kapunaw-panawan. Ug dinhi ko siya gidala sa iyang mga pako. Naibaw ako ga, naglibog ka. Apan, hinahinay mo raw niyang masapta ng tanan sa paglinglikid sa mga adlaw. Yan sa kamali. Akila, sauga ako og tata Akila. O kay buutan ka man. Tata. May hatag ako kanimo. Dawata kini. Sige na. Ha? Karapa nga bulawan. O kung sabay, so diyan na, ha? Iyo, unsa man, ha? Lana? Gamhanang lana. Kon, mau ba? Gamhanang lana?
Kung magkinahanglan ka na ko, sangpitalan ko sa akong pangan. Tata Akila. Uy, Imna ang gamhan ng lana. Nasod na ng bulawang grapa. Sige, aron makabaton ka talaga sa ong kusog. di lang ko. Kahit tiyarik lang maunsaw niya ko. Tata, Akila. Imna, sige na. Imna ang gamhan ng lana, Timyo. Nakaila ka na ko? Sawa ka pa mahimugso. Oh, may pangan ka ng daan. Artemio, Timyong. Misali ko nimo. Paong, ani imnon ko ang gingon nimong gabahan ng lana. Nga niya ning bulawang grapa. Wa man lagi kausaban. Panidilang. Sige, arida ko. Hala. Ay naman to. Kalit walang kawa. Mura man lag og gimatsik. Yo. Hain ka. Tata Akila, hain ka. Ay. Tingog sa dakong langgam nga. Agila, og tuana. Dali kayo nga nakapalayo. O sa may buti ba sa buti ni? Ang gingon niya nga kamahan ng lana. Giinom na ko pero wapay kausaban nga akong namatigdan. Ilapay ko na yung sudanan. Dili tinood ang iyang mga kipanulti. Nga sa ato pa. Dili sab tinood nga bulawan kining maong grapa. Ilabay ko ni. Mupadayon ako sa pagtangas paingon sa ibabaw. Ay. Unsa kini ako gibati. Maglisod ako sa paginawa. Tabang. Do, ni anak ka sa akong balay. Balay. Napaldan ka na mo sa maitilan sa dakong bukid nga way panimuot. Kinsa ka man ay? Taga-syudad ka ba? Ha? Pagkagwapo ni mo do. Gwapo kay ka. Kinsa man ka? Tay Baloy, wa ka na makailan ako, tay. Abungos ito'y. Timyong? Ikaw ni do? O, tay Baloy, ako yung tao ni. Imong anak na si Timyong. Tapa. Unsa man? Unsa man pagkaunsa nga? Kalit mga nisayag ng naong imulo. Isayag ba? Sayag ang naong. Murang dato gikumot sa pantasma. Karon mura naman kag gihapuhap sa diwata. Paminaw, tay. Kay pasabton ti ka. Sige do. Paminaw, tay. Okay. Sultihi ko kay maminaw ko nimo. Ikaw magyug ka ng tinuod. Ay, ako lagi ni tay. Paminaw kay sultihan ti ka. Abi man akong asa na sad ka, Raquel. Ha? Kay, nga na day, nay. Nga na magkos ato, good? Ang mga kadalagahan dinis ato, tuan na lang magyampungan sa ilang baloy. Kay bisita lagi kuno nga, may bisita nga gwapo kaayo, mura kuno artista. Unsa?
Wa man lagi konsultihan na ni Timyong, nay. Ay, ambot lang. Ay, sige, nay. Mangutana lang niya akong Timyong. Ay, sus pagpuyo Rakil, oy. Abi pa lang unya sa uban nga apil sa gag ng paduding anang gwapo nga ilang bisita. Hala, bilin sa taong ko yun, anak, nay dapya, uy. Di magpuyo ka diha aron why istoryang mabatian gikan sa mga marites tatong mga silingan. Uy! Ayay! Di na ni Bayo na. Murag tagilid po ng bisita ka ni Timyong nga murag artista o kating. Di lang yun siya magpakasayo pagpurma ni Raquel. Kaya, ako lang siya. Ako lang si Raquel. Sa pagkuta. Pusilong yun ako siya. Kung makigribal siya na ako. Makikontra mo na ako. Anak ni si Kapitan. Umikwartahan pa yun. Sorry ha, pero si Timyong manggod ang akong toyo din hi. Dili manggod ikaw. Oh, Asa day siya? dili ko gusto nga doon na itago ni mo bahin sa akong pagkatao. Hinaot magkasabot ka, Raquel. Unsi po may pasapot. Ala, nakailalagi ka na ako. Palihog. Tutuki ko pag-ayo. Agay nga naman ni ay. Raquel, ako kini. Si Timyong. Ang imong kababata og suod kaayo na imong higala. Sorry ha, pero si Timyong manggod ang akong toyo din hi. Dili manggod ikaw. Oh, Asa day siya? dili ko gusto nga doon na itago ni mo bahin sa akong pagkatao. Hinaot magkasabot ka, Raquel. Unsi po may pasapot. Ala, nakailalagi ka na ako. Palihog. Tutuki ko pag-ayo. Agay nga naman di ay. Raquel, ako kini. Si Timyong. Ang imong kababata og suod kaayo na imong higala. Palihog lang ha. Ayaw ko kumidyahe, ana. Nakailagyo ka ayaw ko kang Timyong. Dili ikaw. Dako ra kayo og kalainan. Ako lagi ni, Raquel. Ako si Timyong. Hasta gani ko maglisod gani ko sa pagtuo. Galit kaayo ang maong panghitabo. Unsa man pagkaunsa ah? Nahitabo kini sa diyang niadto ko sa dakong bukid. Kay gusto lagi unta ko nga kining mususi sa maong buto. Nga nabati nato. Itong dito ta sa babaw sa bungtod. Nanguriyuso gid ay ka? Unta. Pero ingon ini ang nahitabo. Usa? Mao ka rin nahitabo? Oo. Nagbilin og tanghaga ang maong misteryosong tao. Nga, mura ba og naay umabot nga dakong katalagman? Ug gusto ni nga ako may makaluwas. Unsa? Pero dili ko sigurado. Pero, gibati na ako nga murag doon ako yung maabot nga dakong misyon. Kung mao ka na, nasayop sila sa ilahang pagbiay-biay nimo nga kunuungo ka. Kaya ang tinuod, umaabot ng bayani sa katawhan, Timyong. Dahil Raquel, Murag disas kay katuhuan kining kalit kayo karon nimong kausaban, Timyong. tingali. Kung ipamugos na mo sa mga tao nga ako gid kini. Duda na sa tingali minila si tatay nga mga alagad sa dautan. Pasag dinala na sila, uy.
Makaamguro niya na sila. Sama sa gihapon ang akong ikasulti. Isalig lagi na akong tanan sa kahitasan. Wa na ko'y pagduha-duha. Ikaw gikini, Timyong. Ikaw gikini. Hapit ko na siya ikauban din sa atong bagong gingarian, Braulio. Tay na turpat. Hitsuraan siya. Lapalaparan nimo ang iyang kagwapo. What's that? Pasilaw ako, mahal nga Reyna, sa kalibutan sa Kang-ongo. Hoy, Oplo! Sa iyang mga mata, ako ang pinakagwapa, Braulio! Mao pa di ay. Nagkita na kami sa iyang damgo. Og nadani ko siya pinaagi sa paglingla sa akong kanyag niya. Mayo og pamarog nga kalibutanon. Hindi sama nako nga niya sa gabal sa akong buko-buko. Kapila ko na ba ikaw, Sultihe, nga power bank ka na sa akong extra power. Gikan sa kalibutan sa kang ungo nga kung gidaangan sa kalibutan sa mga mutal. Oo, lagi nakasabot ko, mahal nga Reyna, turpata. Salamin, salamin, salamin. Ipakita ang lingla na kung kanyag ni Ining Braulio. Nakita ni mo kung unsa ko kabatanon o kaanyang? Braulio? Mahal nga Reyna. Makadali ang imong katahom sa mga kalibutanong kalalakihan. Lakaw. Ato asibol. Og sultihi nga gipakuha ko siya nimo. Ina, nga ako nga nagsugo kanimo, mao si Lady Love. Karon dayon, mahal kong Reyna, turpata. Unsa man ka na do, Timyong? Ay baloy, mao kini ang bulawang garapa nga gisudlan sa gamahan ng lana. Nga gipainom ka na ako sa tiguang nga misteryoso. Unya, Domyong. Naibong ko. Gilapay man nina ako. Pero nga nung niya man kini din sa bulsa nining akong prontong. Unsa? Katingalan sa alang nako kining maong bulawan nga garapatay. Wa man utan isud, pero sa diha nga akong nakapkapan nga rin sa akong bulsa. Puno man sa lana. Ha? Taysa ha? Daman, Murag, na ako'y nahinumduman inida. ha? Unsa tay? Unsa man tay? Unsa imong nahinumduman? Husto, nahinumdum na ko. Nabasa ko na kini sa karaan nga basahon. Tay, Gamhanan ang lana. Suma pa sa akong nabasa. Gikan kini sa way paghubas nga tinubdan sa lana nga nagdaog kinabuhi. unsa tay? Ikaw ang gipanagna ng daan sa karaang kasulatan nga matud pa niini. Ang nagkasagol nga dugo sa usa ka mortal nga kalibutanon ug usa ka diwata sa kalibutan sa mga immortal mao ang magda sa gahom nga gikan sa kabahanang lana ug luwason niya
ang kalibutan sa katawhan ug ang kalibutan sa Encantusius. Oh, Encantusius? Unsa ka na, Tay Baloy? Sa katingalahang gingharian sa magical whirlings. Tingharian sa Magical Whirlings? Kalibutan sa namatay mong inahan. Dili siya normal nga tao. Usa siya kadiwata nga nahigugma kanako nga usa ka mortal kun kalibutanon. Ginoo ko. Dili day sama nato ang akong inahantay? Dili, Dutimyong. Gikan siya sa gingharian sa mga engkantong puti. Og nakaila ko siya sa tiilan sa dakong bukid. Sa bukid sa Kanturatoy. Kung mao ka na, ngano nakamaton ko og buot nga uwa ko siya makita? Oh, gamay ka pang bata sa dihang may pauli siya sa ilang kalibutan. Og mauli ako nahibawan nga wa na siya. Napatay ko no sa usa ka bangis ug banggiitan nga ungong mangtas nga kaaway sa ilang kingharian. Kaluoy di sa ko inahan? So kaniadto, nanambal ko gamit ang gitudlo sa imong inahan nga pamaagi sa mix sa natural nga healing ug ang Encantusius procedure nga niya mo'y nag-ayo sa tanang mga masakiton. Tay Baloy, gusto ko nga makaabot sa gingon nimo nga kalibutan sa ko inahan. O kung buhi pa man gani ang mipatay niya, ako siyang panimaslan, tay. Dutimyong, Ipanimaos ko ang kamatayon sa kong inahan. tapa, tampa sa ragod. Diyan tay. Murag, nabasa ko na usab kini sa karaan nga basahon, nga ang pinili, maoy mo patay sa dautang linalang sa itom naging harian sa anuos, sa kalibutan, sa kang ungo. Tay Baloy, Kang kinsa man gid ay ang writer na nang giingon nimong karaang basahon? Oh. Kinsa ang magsusulat ana, tay? dili mabasa. Apan, tana sa akong lawak. Ipakita ko nimo ang karaang basahon nga gikan sa panahon sa kakaraanan, sa panahon pa ni Propeta Enoch. Kini, mao kini ang karaan na kayong basahon nga giingon ko nimo. Nahubad na kini sa Binisaya nga pinulungan. Apan ang iyang cover nga naay nasuwat nga mga litrang dili gyud mabasa. Ambot ug unsa kini mga litraha sa alpabito, Dumyong. Arami kini nga mga litatay. Aramik. Tepa. Nganong nahibaw ka nga aramik ka na? Ambot, basta kay mi-translate lang gikan sa kong kaisipan, tay. Di ay ba? Oh, kining hulagway sa magsusulat nga ni anining unang pahina sa basahon. Nakakita naman ko ini niya, tay. Siya ang tiguang nga gitagaan ako sa imnunon nga tubig ug may mihatag nako sa bulawang grapa nga may suod nga gamahan ng lana. Unsa? Oh, ug niya ang iyang kumpletong pangan. Master Aquila Dinivram Aureliabak. Maukray ba din ang iyang pangalan nga nasuwat sa karaang mga litra aramik? Utay Baloy, ang Aramik gigamit sa karaan nga iskriba kon mga magsusuwat sa balaod kaniadto 3,000 ka mga katuigan na ang nakalabay. Dumyong, Kining maong magsusulat, tay, ining karaang basahon. Siya sab ang nagpaila nga Aquila. Apan, kalitra sab nga nawa, dungan sa nabati na kong tingog sa langgam nga Aquila. kana. Nabasan sa nako kana
gikan aning karaang basahon. Niya dinhi sa pahina 835. 835. Nga nag-ingon, ang tingog sa agila nga mulagbas unya sa dakong bukid sa panahon sa kabaghuan. Sinyalis unya nga napalga na ang nalatid nga may dugong mortal ug ilhanan kini sa kadaugan sa kalibutan sa Encantosius. Tay Baloy. Ikaw do Timyong. Ikaw ang gipasabot diha sa karaang pasahon. Kanang nalatid nga may dugong mortal. Ikaw do Timyong, anak ko, nga kanhibati kay gnaong. Apan karon, pwerte ng gwapuha. Ikaw gyud ka na, do Timyong. Ikaw do Timyong. Ikaw ang gipasabot diha sa karaang pasahon. Kanang nalatid nga may dugong mortal. Ikaw do Timyong, anak ko, nga kanhibati kay gnaong. Apan karon, pwerte ng gwapuha. Ikaw gyud ka na, do Timyong. Tay Baloy. Nasayop sila sa ilang gituan, tay. Nga, ungo kuno ko, tay. Nasayop gid sila. Kasi Timyong di ay umaabot nga bayani sa katawhan. Kana, maugid ka na'y tinuod. Umaabot kang bayani sa katawhan o dili ka ungo, do Myong. Tay, unsay pangan sa kong inahan? Boy, my dream boy. Ako ang nakita niyo sa imong damgo. Si Lady Love. Pagkamaan niya kamay sama sa akong dream girl. Ikaw ang himuon akong prinsipe ni ining akong kinharian, boy. Andam kong magpaulipon sa ngan sa akong dakong gugma. Hatagi ko og anak, boy. Sama sa hilason nga si Prinsesa Shawarma nga ni Matos og nagkaangkon og anak sa usa ka kalibutan. Ha? Kinsa ka nang giingon ni mong prinsesa Shawarma? Ayon og pangutana. Ang time pa. Nganong naman nakong kawa nga nagbuka ang Lady Love. Naadya ko ha ang gahom ni Reyna Torquata. Kinsa siya? Ugain na siya karon. Ay nagpagsusi na ng bakina ko. Tanay noon sa sud. Maglipay-lipay ta. Pamaptusi ko, Paul. Paangki ko. Nagtuog yun ang kalimutanon nga usa ka maanyag kayong linalang ang nailan niyang Lady Love. Ang gawahan ng kawa nga nagbukal. Ako kining sugnuran. Kaya naara pa diha nagikan ang powers karon sa akong mahal nga Reyna Torquata. Hinon. Ubay-ubay ang reserba nga extra powers sa Reyna. Nga niya sa akong bako-bako. Pastilan, kakuya
Hiyaw na gyud karus palibot. Naay nagtikaw-tikaw nga linalang sa kagitgit. Usa ko nga buktot nga mulupad. Mga buhing mananap maoy gikaon. Tinuod yun na, Naidapya. Ug ang mauli na lang, gituhuan karon nga mo'y nagdagit kang bol nga anak sa kapitan. Ay lain pa'y ato ba? Kadang gwapo nga naas ilang baloy. Si Timyong man di ay naoy. Ug ni saad nga maoy manalipod sa katawan batok sa bihug pa karon nga linalang sa kadautan. Mao na diha, Nay. Ang inyong gibi-ay kay lagi matud pa ninyo ungo. Usa di ka maisog nga bayani sa katawhan. Pasaluan taon mi doon. Pasaluan na ito. Kalimti na ninyo, kanang bahina. Waman ko magtukol sa inyong gibuhat. Hinoon, andam kaming mutabang si Tatay Baloy aron nga pakigbatukan ang mga linalang sa kangitngit ug kadautan. Bitaw! Mao ka na mga silingan ko dinhi. Andam kami mutabang sa kong anak nga si Timyong. Lamat. Anak itugahan yung gahom niya. Lamat. Mauna. Sa pagkatinuod lang. Nabasa na kinina ko sa karaan nga basahon. Lami kayo, kanoon ng presko kayo katay o kasing-kasing kataw. Unya, imnon ang dugo, brown yun. Mahal ko rin na tukot. Luod ba ng tao? Kailangan ko mukhaw ng preskong kunod sa mga buhing mananap. Lami kayong kunis-kunisyon. Hoy, uplok! Ang kay bangis ka man nga lobo, nga gihimo na kung sama nako. Usa ka taong immortal. Tinhiragyan ko sa kalibutan sa mga mortal na kakaon o lamian kayong karne sa mananap. Alang! Kaya ang imong gipagtripan. Mao man ang mga hayupan nga inatiman kadto sa ilang mga gaon. May pagkagam. Hosta ka, Reyna Turquata. Kung maangkunaw niya nato ang kalibutan sa mga mortal, wanaon niya ay magbuot sa atong buhaton, Braulio! Ang imong gahom. Usay may tabo sa imong gahom. Kung mo lampos daw niya kita, Reyna Turquata. Full blast na unya! Og ikaw, makatuyhad na unya ka sa imuhang pagbarog. Kay dili naman kinahanglanon ka ng imong buko-buko. Nga gihimo na kong power bank sa akong extra powers. Kanindot ka na. Mas enjoy pa ko karon sa akong pagkatao kaysa may balik sa akong naandan isip bangis nga lobo. Ay, ako'y pastilan dog Timyong. Wa gyud mi magdahom nga kanang ingon kani anak karon kagwapo. Grasya kini nga gitugang nga rekan ako sa kaytasan ng dapya. Uy, Bitaw, Nay. Kay mismo kini si Timyong. Wa man niya damhan eh. Di ba, Timyong? Oh, bitaw. Tinuod ka na. Hustagid si Raquel ng dapya. ay lain pa'y ato. Kanang dakong palasyo sa ibabaw sa dakong bukid nga susama og panganod tan-awon. Unsa gyud kaha na no? Linalang ka na. Nagikan sa laing dimensyon.
Mo'y nagmugna niya na ng dapya. Diyos ka maluluyon. Dili ra pa kuno maduol sa mga pulis o militar kay naputos kuno kini sa baga kayong gabon ang palibot. Ug matod pa sa taga Air Force nga lakip ang ibabaw nga bahin, protektado sa dili kuno nila masabot nga enerhiya sa kanginan. Kung may mahimo ka batok ni anak miyong, mas may tingali nga imo na sugdan samtang dili pa uwahi ang tanan. Bitaw tong Timyong kay halos matag gabi na ay biktima sa pagpamalbal, tao ug mga hayupan. Sige lang nang dapya. Akong pagigsultihan ni ini si Tatay Baloy bahin ni ini. Gusto si Dapia. Mas maayong sugdanan nimo ang paghimo og aksyon. Kay dili kini kaya sa pilsa lang sa mga pulis ug militar. Salamat sa imong ideya, Tay Baloy. Nabasa na ko kini sa karaang basahon. Mao ba, Tay? Myong. Ug unhan lang ginato ang mga nagsunod aning dagana, ha? Myong, Ngaon sa man, Tay? unhan lang ginato sila ba? Kay nabasa na ko sa karaang basahon nga ang pinili gyud mao'y muddaog ni ini. Niyan ako sa tiilan ni Ninda kong bukid sa Kantoratoy. Gusto ko makaabot sa ibabaw. Kundiin, naami turok og kalit nga palasyo. Oh, ang tingog sa nila nasab karon. Uy, ako nabati. Tatakila! Pagkita na ko! Gikinahanglan ko kayong imong tabang. Tatakila! Yara ko sa imong luyo, Timyong. Salamat ka nagpakita ka, Tata Akila. Uy, saya kong ikalagad sa halang doon nga pinili. Gidawat ko ang misyon nga gisangon ka nako. Andam ko makig-away sa mga hinanib sa kangit-ngit ug kadautan nga niya na karon sa mong dapit. Pinagi sa bulawang grapa. Sa gamahanang lana nga nakinig mo. May muli mo ang tanan. Ang bisa nun sa mong pangayon, gika niya na. Tata Akila, Soy, pagayo bisa nun sa. Ayaw lang ang ginautan. Sige, pagayo na sa gamanang lana. oh, gamahan ng lana. Ihatag ka nako ang hinagiban nga ako magamit batok sa mga kaaway. Oh, huh. Espada. Mikalit sa pagtunga sa akong kamot. Da. Huh. Kahit moong espada. Mo ka na itapos mo kinabuhi ni Torquata. Ang kaidor nga mo inipatay sa inahan mong si Prinsesa Shawarma. Kung sibot ni may pasabot. Oh, Akong igsuon ang inahan mo. May dugo kang usa ka engkantuhanon, Timyong. Ako naging nabasa sa karaang basahon. Tay Baloy, ni akasab din gisundan ko nimo. Oo. Tungod kay nabasa nako sa karaang basahon. Oh. Oh. Si Tata Akila. Kalit siyang nahanaw. Tata Akila! Tata Akila! Tay Baloy,
Kadugo na ako si Tata Akila. Nya usa ka engkantuhanon. Ug kining maong espada. Mao kuno itapos nako kang turkwata nga mo'y mipatay sa inahan nakong si Prinsesa Shawarma. Mao ka na ang tinuod. Ugway nalilom ka nako sa mga panghitabo. Tungod kay nabasa ko na kana sa karaang basahon. Sa Shawarma. Mao ka na ang tinuod. Nalilom ka nako sa mga panghitabo. Tungod kay nabasa ko na kana sa karaang basahon. Lakaw tay. Uy, Pauli sa ato tay. Ako ra ang maginusara nga muhimon ini. Ipanimahos na ko. Ag akong inahan si Prinsesa Shawarma. Domyong. Sige na tay. Uy, kahit. Kahit sa suwab ng espada nga, gibalik ni mo pagsakob. Mupadayon ako nga to sa babaw nining dakong bukid sa Kanturatoy tay. Sa Palasyos Kaaway. Ipalimaos ang kamatayon sa imong nana Shawarma. Nga usa ka engkantada, Domyong. O tay baloy. Na tinuod yun ang tanang nabasa nako sa karaang basahon. Tay baloy. Bulawanon ang matagtak na. Kinahanglan ako mulihok tay. Aron dili sila magkahunat sa ilang daotan nga mga plano. Batok sa katawhan ug sa atong kalibutan. Amping kanunay, Dotimyong, anak. Salamat tay. Makapadasig kay kanako tay. Pastilan, desidido na gyud ay kaayos dong Timyo nga musong sa palasyo sa kaaway. O, Dapya. Iyang lumpagon ka ng palasyo nang kalit lang og turok na ng ibabaw sa dakong bukid sa Kanturatoy. Kinsa baka ka ng linalangan na diha baloy, uy. Ang sinalikway nga engkantadang dautan gikan sa gingharian sa Encantusius. Si Torquata ang nahimong reyna sa kalibutan sa Kanungo. Unsa? Kiduo ko in taon, tigalig maunsa katong anak mong si Timyong Baloy. Gisangkapan si Dotimyong og gahom gikan sa kalibutan sa iyang inahan. Ha? Unsay buot imong ipasabot? Dili ordinaryong tao si Timyong. May dugo siyang engkantuhanon tungod kay engkantada ang namatay niyang inahan. Unsa? Maupad? Tinuod ba ang tanan ako na bati? Noy Baloy? Dahilakil, Dili ordinaryong pagkatao ang higalan ako si Timyong Noy? o Inday. Anak siya ni Prinsesa Shawarma. Usa ka engkantada nga nahimo na kong hinigugmak kanhi sa buhi pa ang patay suba sa Euphrates. Noy Baloy? Gibawi si Prinsesa Shawarma sa ilang mga kaliwat gikan ako. Human sa iyang pagpanganak kang Timyong. Apan wa madugay. Nakadawat na lang kong mensahe nga patay na siya. Gipatay sa kaugalingon ng igsuon nga mao kanang niakaron sa atong kalibutan kanang Torquata nga himong reyna sa kalibutan sa Kanungo. Unya Baloy, mapildi ka ni Timyong kadang maong linalang sa kadautan. Bitaw Noy Baloy? Dahil Dapya, mapildi kini niya. Og mudaog yun niya si Timyong sa ila unyang pragsangka. Nabasa ko na kining tanan sa karaang basahon. Nakita ni mo siya niya nagmonitor na kong tubig sa kong nagbukal nga kawa, Braulio. Oh, taro kayo ang signal, Reyna Torquata.
Nakasuod yun siya sa baluarte sa atong palasyo. Ang matangahasod nga mortal. Unsang matanga sa gahong mangyang gihuptan. Gawa man siya masunog sa init nga gabon nga nipoto sa palibot. Aning bag-o kong gingharian. Nagpasabot lang ka na nga dili siya ordinaryong tao. Husto ka. Dili siya yanong pagkamortal. O ka na maoy ilhon ko. O saman, akong pakigsangkaan ka ng maong mortal nga mapanghason. Ayaw! Ayaw! Kay may na may ungan ko niya. O say buti mong ipasabot. Mahal kong Reyna Torquata. May siya sa igsuon kong si Prinsesa Shawarma. Dili ka ha kasiya ang anak nini. Uban sa usa ka kalibutanon. Siya ka ha! Painumdo sa tasa, di pa tapos. Hi, hello! Kamusta mga kabisay, mga kabangag saylong? Kininausap ang ubos yung alagad sa kanginan. OG Kompok Rakasa! Konsiya, unsay mong planong himuon, Reyna Torquata. Sama sa gibuhat ko ni Prinsesa Shawarma. Pasyon ko usab siya, Braulio! Pasyon ko usab unya ka ng mapangahasong mortal! Naputos sa bagang gamon ang tibok palibot sa palasyo. Huwag may mga bultay sa kurinti. Kadaghang nagpasad ng mga kalapiras tao. O kanay ako nasaksihan dito, Tay Paloy. Tungod kay tao ang kinaon ni Torquata. Samtang ayang hinanib nga buktot. Mga binuhing kahiyupan. Ako na ka nabasa sa karaang basahon. Juan ka mo namo ni Braulio ng Tapia. Raquel, Kinsa kining kauban nimo ha? Bol? Nairapya, mao ka na siya ang buktot nga mulupad. Ang mukhaon ng mga binuhing hayupan. Ako si Braulio, ang sinaligyan ni Reyna Torquata sa iyang ginghayan. O kamo, mo'y mamahimo yan yang lami ang pagkaon. Dili may mukuyog ninyo, dili! ayaw ka mo pagsupak kang Braulio. Uban ka mo na mo. Timyong! Abang! Timyong! Nagkinahanglan ako sila si Dairakil o ang iyang inahan, Tay Baloy. Oh, tara na yun. Dumyong. Tara, na. Kaya Tay, Oh. ang akong lanang nga gamhanan. Timyong! Tabang! Tabang! Ako maabot ka rin na ninyo mga tao. O ako usab unya ang magda sa one world, one leader, one religion. Ako, si Reyna Torquata, nga mayok buan unya sa katawan. Nasayop kasi mong gituhuan, Reyna Torquata, sa
sa kalibutan sa kang ungo. Mapangahasong mortal! Timyong! Timyong, salamat kay miabot ka! Dong, Timyong, kabangit taon mi si Dairakil, Dong! Luwason ko kamo ng dapya. Maluwas lagi ka mo! Nabasa ko na kini sa karaang basahon! Pati ang mapangahasong anak ni Prinsesa Shawarma Braulio! Mamatay ka, mapangasong mortal! Braulio di ang imong panganbuk tuta ka ha? Wis, ikaw ang mamatay. Sa. Padaplin mo tay, Baloy. Padaplin mo. Dairakil, nang dapya, padaplin mo. Mamatay ka karon, kaliputana! Sangan sa gahom sa gamhanang lana gikan sa gingharian sa Encantusios. Patsyon ko kamo. Nasabda ko! Ayaw palupin, Braulio! Gamit ang imong pagkabangis nga lubo sa kalibutan sa karon! Tigpason ko ni mong buko-buko. Ang chances akong power ka na sa buko-buko ni Braulio! Imong giguba ang kalibutan ng mapangahason! Ha? Wala! Ang akong kabahan ng bukal ng tawa! Wala sa'y power! Nalubat na! Wala ang isa powers na gitayo ko sa pagbutan sa buko-buko ni Brian! Ganun! Araw makumplito ang akong palimaw sa pagpatay nimo sa kong inahan nga si Prinsesa Shawarma. Idusla ko kining espada ni Akila. Diha tumong sa imong dughan. Ayaw! Ayaw maluhi ka! Mag-umangkon ko ikaw! Ha? Ha? Imo man ganing gipatay ang akong inahan nga imong igsoon. Wa ka na kriminal sa akong inahan. Tay Baloy, patay na siya. Mayo, Nakaangko na kustisya ang akong inahan. Oh, ang tingog sa langgam nga agila. Salamat, Tata Akila! Dagan kay salamat! Oh, Milino ka palibot! Ginoo ko! Ginoo ko! Tigalig malumpang kining dapita! kulit mong tanan sa kong kamot. Ipahilayo ko kamo, ining dapita. Dada ko ninyo, Timyong. May Timyong, dada ko. Di pa ko gusto mamatay. Maliray na turkwata. Huwag ni Braulio. nabasa ko na king tanan sa karaang basahon, Dumyong. And ayan guys, nandunggan na to no ang fall episode sa mga asoy ni Kuya Goliath. But then again, part 5 pa ang akong nadunggan guys no. Wala pa ako kapamati sa fall episode guys. Kaya paghimo na ko ang vlog is alas 5 pa lang. But ang akong nasabtan guys sa part 5 is naibawaan na nila guys no nga si Timyo dili usa kada utang taon no kun dili matud pa usa ni siya no ka umaabot nga bayani. So nung nakaingon magka sila guys no nga usa ni siya ka bayani unsa mangga ang mga gipangbuhat ni Timyo nga nakaingon man sila, diba? But then again, magbasa ta guys sa inyong mga comments sa niagi na to mga upload guys no. Again wala pa ko kapamati guys sa fall episode. Naghimo lang ko outro daan no para maka-upload jud dayon ta. Matud pa ni Dads Vasquez. Daghang salamat Sir Dodong o Gredjo Vlog sa mga asoy ni Kuya Goliath. God bless us all. Aw, kato pa maning naiging simana guys. Derita sa ang gamhanang lana ni Timino part 4.
magbasa tag comment from there. Itong basahon ang comment ni Charlie Bordan. Thank you Radio Vlog 3, Radio Vlog 1. Thank you so much. Thank you so much Charlie Bordan sa imong makanunayon nga pagsubaybay. I hope nga dili nga makulaan guys. Nga mamati sa atong mga drama. Ilay mo mismo diyan dong. Mismo naman. 25. Mo? Ano pa sukli? Chris, may tapayo. Busy kayo. Ay, nako. Kung lagi ni ipos diri dong. Lagi, naghiyo ko manggug ko ano eh. Nag-vlog manggug ko. Kita mo guro ka sa akong mga upload sa Facebook. Mo? Kana mo ko viewers mo sa imong ban. Kuan ka silent listener. Pero makamuot gyapon siya kamutan ng gyapon. Mga bata ra man nakasagaran. Pare ganina nag-upload na pod ko ganina akong pag-umangkon. Atong gitay tulan ako na isahan na pod. Oh, monetize naman ko. Monetize na ko ana. Pero kapoy magunhaw nag-content oy. Kada ako mga content original baya na. Nalingaw ra man gud po ko sa akong content noon ng kuan. Padayon lang gyapon bisag ginagmay rag views. Oh, tigom lang gud, investment lang siya. Pareha karon naghimo na po kog vlog kay nag-upload mo ko sa YouTube. Sa YouTube ko focus, sa Facebook di man kaya kay gamay ra magkita god, pero sa YouTube okay man. So mao na to guys, thank you so much kay maghimo na po tag outro no sa Bag-ong Bayani. Thank you so much guys. Ingat. Di na nga, pila balik.